Ingon sila, wala do'y kaugmao ng mga palahubog. Usay wala. Tughungon ta ang mga nabahaw na tong kagahapon. Kaya ingon sila, ang relasyon sama sa isdang inunon. Magkadugay magkalami hinuon. Marupok yan. Ayaw na pagduha-duha. Sugtan na lang ko. Kaya magduha-duha pa ka. Sugtan na lang minduha. Kung ang mga Bisaya ang mahigugma, ingunaan ang tirada nila. Gugma ako sama sa kabaw. Kay daruhon tika, magabi man o adlaw. Ikaw ra dyan, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Maubsan man og tubig ang kasapaan, mangliki man ang kayutaan. Apan dinhi sa akong dughan, magapadayon og dagayday ang gugma kong way pagmahay. Sana all. Sige lang kag pangluod. Imong naong ni samot nagkaluod. Ayaw na sige pangluod. Kay imong naong nagsigi nagkusmod. Sa sige ni mong pangluod, imong naong mura nagsaging nga apod. Ikaw ang bugtong itik na nagkapakapa sa malapad kong basakan. Buot ko man bukikion ug bulikaton ang masakit kong kagahapon. Apan ambin na lang nang yawi sa inyong CR. Kay ngadto na ko ipadagayday ang nakaigit-igit kong pagmahay. Kapoy man ganin ning manarbaho tanga na isweldo. Kada pa ba hinuong mahigugma ta nga magsigil na gasto. Unya dili pa sigurado. Mako kanimo murag ukay-ukay, daghan pilian. Pero ikaw ra gyud usa sa akong dughan. Sana all. I wanted someone like you. Andam tikang hulaton. Malaya man ang dahon. Mabugnaw man ang kanon. Basta kitang duha ang magkadayon. Ikaw ra dyan, ikaw ra jud ang igugmaon ko. Ingon sila, wala do'y kaugmao ng mga palahubog. Usay wala. Sige raman gani na sila kabuntagan.